Hi mga boss, ako po na i-share ang akong experience katong miuli ko sa birthday ni mama. Ana nga time, mihangyo si mama nga liguan daw nako siya. Gusto siya nga ang iyahang pinakabunso maoy magligo sa iyaha. Sa mao to ako siyang giliguan, ako siyang gisabnan kay sa panahon nga bata pa mi, siya may lang muligo sa muha so karong tigulang naman siya, ako na po'y muligo niya, no? Sa mao to, nalipay kay na siya kay nakaligo na gyud siya og ang naligo pa gyud ang iyang pinakagwapo nga bunso. So mao to, lipay kay siya na nga time ako na siyang giliguan, gisyampuhan. Ug so mao to after ana fresh na dayon ang kayo ang akong mama palangga kay nako na akong mama kay siya gud nag-atiman namo gikan bata hangtod midako na gyud siya. Ang midako na day mi mga boss. So mao to, ako lang i-share ang akong experience. Daghang salamat. Bye-bye!